For today's video mga katil, magluto ta karon mga katil og subok sa saging mga katil. Kay curious ko ani mga katil, kay wala pa jud ko kakaon ani sukad-sukad. Abot lang ko ning idara, wala pa jud ko kakaon ani ning subok sa saging mo nang atoong sulayan og kuha mga katil. Kay ato ang sulayag kaon og unsay lasa ni para ay baw-an natog unsay sa kalami ang subok sa saging. Nagkuha na siya. Nagkuha na si katil. Nagkuha na. Og gikuhaon na niya ang subok ana. Yan ang laksi ang panit. Ano sa mga til. Kay naabot lang ko ning idara, wala pa ko kaon aning mga inani nga klase nga mga pagkaon. So karon nga ako ding na testingan stang lamia man day nga sagula na tog karninas. So lami man day siya no. Una nga dili na to sulayan, dili na to matagamtaman. Ang ilang natagamtaman kay daghan mang nakasulayan eh. So ator pang gisuon og unsay lasa. So lami man day. So perting busuga na mo ana nga pagluto na mo. Gitagod-tagod na nato, gihiwa-hiwa na. Hiwa-hiwa og gipaspasan og mayo. Grabe mo paspas si Oscar. Abi paspas kay mo tagod si Oscar oh. Si katiil tanawa og gihugasan na, giputagag asin para mawala ang yang tagok. So gitak ang na tumamik. Kitam tak-ang natong kalaha. Gihuyop-huyupan butang ag idibol. Gibutang na pang paluto sa lamas o gibutang ng lamas. Gimikos-mikos, di ukay-ukay. Di ukay-ukay ni katiil. Di huyupan kay murag ang ato ang gasol hinay kag siga, gasol bong ang aso. Gimikos-mikos na to para dali maluto ang lamas. Nanglan man imo nang pagod-pagoron gamay ang lamas para mahumot pod ba. Okay. Tan-awa. Gibutang na, gilunod nang ang atong tagod-tagod nga subok sa saging. Gilunod na. Kitam diha ra nato matagamtaman niya kaluto na kaluto ana diha di mo matagamtaman og unsay lasa sa subok sa saging. Atong gibutangag asin pang palasa sa atong dila. Kay wa may lami kung dili asinan. Atong butangag asin para gi-magic na to, magiko na to para mailad atong dila ba sa magic. Mailad sa kalami. Okay. Kaya. Gibutang na ang giablihan ang karninas. Ang karninas giablihan na, gipakita pa. Okay, luto na. Okay, lami na kayo. Aso palang daan na, amoy palang daan. Ulam na. Okay, to ara payhad na sa lamisa ang among kanon. So napami gisagol ana napamantay ginisa po na kalbasa og batong amo lang gisagol ya para dili masayang tong sudan mo gabi nga kalbasa og kanang batong nga gigisa. So atong gibutang pud ang ato ang giluto karon butang na. So gapusa ako si Raymond og
gapusa si Oscar og suka sili gi asin ay gi pusag sili ang siyuka. Okay. So nagiya pa gi anan pa nagmayo kay gi arabi kalami gina siya nga kon patluto no. So abi ko guay kano so lami man day kayo mo na nga ato ang gi testingan. Inaampo na katil. Sige, ampo na. Labing balaan og dalaygon gamahanan ka nga Dios tak na sa udtohon Lord sa grasya na karon sa akong atubangan ikaw ang tinubdan ning tanan Ginoo ikaw magapanalangin kini mga tagdugang kabaskog sa panglawas Ginoo. Salamat Lord. Amen ug amen. Na. Kaon na ta. Si Oscar si Oscar nawala si Oscar. Oscar, lami kayo Oscar. Lami kayo. Okay kayo. Okay na kayo ang timpla daw. Lami paging suka. Gi siliag maayo ni Oscar. So, kutsara pa na ron si Katiron. Awa na ron. Abi na makahamal ron basta kamuto na. Tora, isulod na si Oscar. Si Oscar, ning tapa na si Oscar. Gibira pa ni Oscar ang padool niya. Tawa. Pasay pa. Lain-lain. Kamuto na rin ron. Tawa. Awag. Grabe kabhasa ka na eh. Huwag suka. Kalame. Ida ngano. Hitam. Lami ba? Hitam. Yaw-yaw pa. So nag-shout out na siya sa to ang mga solid supporter. Shout out kang Perez, Ma'am Perez og si shout out kang Ma'am Cristobo. Shout out dia kanimo Ma'am. God bless sa imong tanang nga. Shout out kang Michael Humawan. Shout out kang Rulian. Shout out kay Lusada. Shout out sa tanan nga matong mga solid supporter dia. Og shout out sa natoy nagpa-shout out ganiya nga taga Cagayan daw siya si yang apelyido si Takuloy. Shout out kay Takuloy. Shout out nimo dia Takuloy. Kumusta naman nato ang kinabuhi dia? Grabe nakahamal si Tilob. Kitam. Pero labi busog kay mi ana, di gami kahurot anang pundo ka. Anay wa mi kahurot ana kay abi busogan na mo. Paduol na rin katil ang soka kay kitam. Grabe na ko ang kabay. Si Oscar anay Oscar pag chicks kay hinungitan si Oscar. Chicks kay hinungitan si Oscar. Kitam. Yaw shout out daw sa mga followers na tong mga gwapo-gwapa diya. Shout out diya sa inyong tanan. So shout out sa mga followers na to nga nasa iba't ibang bansa. Shout out niyo mga ma'am sir. Shout out ninyo diya. Sorry di na to may sigutan yung mga pangalan kay dili na to kuanang yang mga tagsa-tagsang mga pangalan kay daghan kay mo mana nga ato na lang ilaras tanan no. Grabe shitting tindog si Katiil kay nagkuha pa siya na napaman dito sobra sa kalahagod nga subok sa saging nga giluto napa gibutang pa dito si Oscar pa chill hiningita raw pero backfire na siya yang kaan tungod sa kabusog kay Oscar ganiya backfire yang ginawa na grabe si Tilo murag way ugma tawa kita mo grabe haplas yun haplas yun Oscar napasay pa lain-lain si Oscar grabe makawangit si Katiil mura wa kakawag sa kabulan tawa sige bye bye palihog kog share follow sa wala pa nakapalo bye bye God bless I love you all.